pre. Nara day ka dire pre. Gikan ko dito sa inyo nya. Ingon sa imong anak nga dalaga na ako no kasamanggahan. Oo, pre. Nagpangin-hangin lang, God. Bro, yun na pa, pre. Nakituyo na ko, pre. Lagi unta pre. Hinaton ta pre nga imo ko matabangan pre. Wala, pre. Wala ra ba dyan ko'y kwarta ron, pre, ay? Ay dili man kwarta akong tuyo gud nimo pre. Ay, salamat, dili day kwarta imong tuyo. Ang sama na pre? Taw pre. Bahay lagi sa kong asawa pre. Oh, noong sama na imong asawa? Buntis na? Ay wala man pre. Naglagot lang jud ko pre kay nag-hire mag bagong driver gud. Kana pa noon nga, dili na ka mahagog drive. Lagi unta pre. Pero ako natingalahan niya. Anong nag-hire man sa driver nga o may sakyanan? Oh! Hinanggaw mo na yung pre? Di pre, nanggaw pre. Seryoso na gani pre. Bitaw pre, di pa katawa rati ka pre ay. Kaya nag-ingon man gud to imong anak nga dalaga nga murag na ako no kay problema. Bichik tabi. Lunggom nugap. Bitaw pre ay. Nadyo ko'y problema ay. Oh. Nganong nagkulay kag aibag pre? Naglaw man ang mata nimo. Wa kay tulog-tulog sa. Wala lagi pre. Hapit lagi ako sa simana wala ko'y tugtulog. Tungos kong asawa pre. Noon sa may ang asawa nimo pre? Grabe sa nang asawa nimo higala sa daan na ay. Dili masad ka pakatulgon. Dili lang good pre. Kada gabi mo good sa damanon good. Sus, dili ko katulog. Daghan kay isang pangalang tawagon pre. Unya pre. Nganong wala man kay tulog? Alangan pre. Pila na kagabi na ko hinulat in town? Wala yung kapatid nga. Gitawag niya kong pangalan. Nanggam sa nangimo pre. Ang mayo anay pre. Ngato tas balay. Ngato ta magtiwas og istorya. Magtagay-tagay ta ngadto. Maayo na mo plano pre na. Oh. Uy, si Karing lagi na pre. Ano nagsuka man na? Bitaw no. Kaysa aton-tuon. Yes. Problema. Natanaw kung sa'yo problema niya. Hoy, Karing! Ganun ang suka-suka mong ka? Unsay buti po sa buta ni? Nakuy dako kayong problema pa. Hindi ka na ako kayang sulbaron. Ak, ayaw pagsulti nga imuhorang problema. Ing na atong problema, nagminahalay gud ta. Nagminahalay ta. Pati noon ka pa. Atong problema. Unak, atong problema. Unsa man dyan anak? Pero sakto ginabro kay sabangan na imong anak ko. Kuan ka nang buntis tang duha. Ug si Tikoy ang amahan sa atong anak. Oo na ni Ron. Damay na. Pero kinahanglan yung manubag ng tawhana. Wala problema bro. Ang importante lang bro nga magkasinabos na mong duha bro. Sa amin atong duha pa oy. Dali, kuyog ta. Adtuo na to sa ila. Pre, kuyogi ko. Kibasig mo palag ba? Sikara ni mo rin ha? Okay pre, ako'y bahala pre. Tara pre. Tara Karing. Tara. Dali. Paglunguduwag ha. Dali. May dong di ara di ka dire. Na may tuyo sa mga dong. Someday na noy. Basta pre ha. Kakana, inyuha man ang problema. Kamu na mag-solve na. Mo-exit lang ko. Ari lang ko spilid. Maminaw lang ko sa inyo ha. Sige. Kuyog na ko akong anak nga si Karing. Ug buntis ya. Ug ikaw ang amahan. Ina noy, unsa may gusto niyo mahitabuan ni ron? Imong pakaslan si Karing. Aron maluwas ang among kadungganan. Say lua lagi ko noy. Oy, di pagi ko anda magminyo noy. Kung gusto ka, ato ning arigluhon. Usong nga klase nga ariglo no eh. Kuan noy, ingani na lang. Ug babae among anak, muhatag kog 1 million. Ug lalaki, muhatag kog 2 million. Ha? 2 million? Bahalag way dungog ay. 2 million na guna. Si Papa po din ang kay kwarta. Ang pingay gina imong isabak nak. Una-una ah. 2 million na ha? 2,000 years later. Pa! Pa, tabangi ko pa. Sakit akong tiyan pa. Ha? Sakit imong tiyan ha? Pasing mga naklakay. Murag nakuhaan ko pa. Ha? Nakuha imong isabak? Sus, dili mahimo. Usaon lang ang 2 million. Ngayon sao man ni nato karon pa oy. Ilang nak. Napay lang yung paagi. Nya unsa man pud na pa. Dali. Kuyog na ko.
Ato tas lang tikoy. Lapa, oy, mag-unsa maputang nga to pa, oy, nga nakuhaan man ko. Basta, dali lang. Kuyo lang nako. Few moments later. Unoy, di lagi mo. Di ba naamtay kasabutan? Wala ko malimot ana dong. Kaso lang gud, nakuhaan gud si Karing dong. Sa ato pa, wala na ko obligasyon. Pwede maghangyo dong. Unsa man ang kondisyon oy? Mga ikong second chance B. Di akong anak dong. Akong ibilin si imo ha. Gusto na ko nga imo sa pabuti sa usab. Pwede? Oh, gobo. Isusok. What's up mga kabunal? So karon di ay, Che. So karon di mag-shout out ta. Kay dugay-dugay na pa ta kay hello ya manukang kapit loko di karon. Che. So mag-shout out ta di no. So maglargo tag shout out. So okay gini. First si Boysen Ortega di shout out. Shout out sa guys. Boysen. Unal. Shout out Boysen Ortega. Shout out Lisco Paklipan. Oh, shout out ka Silso Paklipa na. Ako na Igson. Shout out ta. Shout out, Unal shout na out, kayo. shout out, shout out. I-share na sa mong video ro ba? Okay ni si Christine J. Bonsobre Makahisgot. Shout out sa mo na, Bunal. Christine J. Bonsobre Makahisgot. Shout out din si mga day. Og si Ryan Sumalinog. Shout out po sa Shout mga out. day. Og next. Diba? Para. Oh, shout out ko na ni Bro Elmer Ay, to na. Molina. Bro, big shout out ni mo bro, Elmer. So, shout out day ka ano ng Marian Meberalio no. Shout out na Bunal ra dalagoy sa Bunal ra kayo guys. Og si Kuade mo. Shout out po din ko ni Makoy Marinas. Shout out. Ni Black City R day sa kana YouTube channel ni day. Shout out si mo. Shout out na Bunal. Og si Rode S. Kamagwin GV. Shout out po sa imo ha. Bunal, Lods. Bunal. Shout out sa inyo. Yasmer Paduga Kanama. Shout out sa imo idol. Shout out. Siya, oh, kanay mabasa man ni siya. Oh, shout out ko ni kuan na isagit na ko di. Isagit Sa mo ko na. ni kuan ni Charina Caro, shout out. Shout out. Ni kuan ni Marila. O di kuan ni Sip nga na to eh. Di kuan ni John Munyes Salvador, bro, shout out bro. Yes, shout out. Og ni Junel Mumungan, shout out bro, long live Brad. Shout out. Isa. Og si GR Gastador. Shout out sa imo ha day. Shout out. Og si Elinco Vargas. Shout out si mo idol. Og last si kanang Sherry Paduga. Shout out Shout out sa Bunal. Og Waragon, Bunal ta. salamat kayo sa inyong pagkapuoy nga suporta. Bye-bye! Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the